ka. Che, kung kailan ganito sa mga. Luwe, ay palayo diri ha. Dara ka. Dria, palayo sa tabi kay basi maglunggan ka ni mama ba? Nate istoryahan karon. Sumala ka Louie. Naku, sikrito ba? Ay, pagsaba ha? Agay! Pura ning duha ha, bisan si mama ayaw sabay ha. Itaraan niya. What? Unsa, kaya ang istoryahan nila. Ginagawa mo. Ito na ako, be. Agay! Mapriso ka. Kita na maguduhan na agad ni. Wala may maka-POP diya. Ay, pagsaba ha. Ay, pagsaba nga crush na ko sa Adrina. Ay, pagsaba ni mama ha. Bahala. Patay kang bata ka. Itugaan kita sa imong mama. Bantay ka lang. Kita baya ka. Kabalos baya ko sa imo. Kaya ko, bantay ka. Agay! Ay, ako magagikan. Dito. Nagunsa man ka dito. Naku, istorya sa imo, auntie. Sa mo istorya dong. Kasi dos ba kanino naong dong? Unsa man dong? Auntie, graduate ni Louis Yadril. Ha? Naluwag ni mo dong? Agay ginimataan ni bantog ra di ay kay hipi aton nga adlaw diri dapita. Bantay gito karon crush ng bata pa kayo. Si Hadel dito yang dita no tanaw dito. Agay gini. Asa man sila karon? Ha? Dito. Tatuan ta. Agay! Oh. Sino ko niya? Ay mo yang istorya sa sekreto? Tura siya, auntie. Ay. Tatuan ta. Uya ka siya. Ha, tuwara ng duwa ha. Hala! Mang! Nandiyo ko tadi, Mang? Ikaw, nagusto mo ka diya? Agoy, sapo na ka. Anak kita sa mama. Insa to kung nadungog na crush ka Chloe ha? Nagunsa ka diri ha? Namo do kay crush Hadrel. Tinood na? Tubag ako kabata pa nimo. Ay, taka-taka nung siya istorya. Bungol, maguna siya. Andrea. Unsa man tinod? Tuwan sa tinod. Hindi mo mama akong ote. Nadungog yun ako sa duha ka nako na dalunggan. Sus, piki, nagmuna dalunggan ma. Ako kung giyon ka, Andrea. Crush na akong alamigas. Ang sila amigas imong gingon ha. Duwa na akong witness. Yung gamit amigas pa kadiha. Doon dire. Uwag na ka. Bata pa kay ka ha. Ikaw ha. Ikaw ha. Doon dire. Hay! Kasataan. Che, kung kailan ganito sa mga. Oh.